buutan nga bana ug studios nga mga bata. Kini ang paghulagway sa usa ka inahan nga si Jovelyn Remedios sa iyang pamilya nga biktima sa landslide nga nahitabo sa Purok 5 Barangay Rizal, Moncayo, Davao de Oro miaging adlaw Pebrero 19, 2026. Usa dili mapugngan nga motulo ang luha sa mga kabanay nga nagbangutan. Plano pa unta nga magletsyon ang pamilya alas sa graduation ceremony ni Junjun 12 anyos sa elementarya karong umaabot nga Marso. Ingon man ang pagka-honor roll ni Kent 7 anyos ngadto na sa ilang eskwelahan. Ato paminawon ang nihimutipik sa pamahayag ni Judian de los Rico igsuon ni Jovelyn. Actually, ang panganay is graduating na og elementary karong March unta. Nya ang isa, nauntay plano ang ginikanan nga magletsyon sila kay mag-graduate. Unya ang isa kay with honor man pudto. Grabe ka sakit, walay kabutangan ang kasakit. Subay ni ini ipahiluna ang lawas sa tulo sa apuhan ni ini sa Moncayo, Davao de Oro.